Straight to the point. Okay, mga kaigalaan, arita balik tas to mga hisgutanan, balik tas to mga issues, mga suking tigpaminaw. Ang grupo ni Win Gatchalian sa Senado, mao naman mahigalay namirma sa mga orders para sa impeachment. In fact, doon na impeachment mahigala nga pre-trial karong June 18 indikin. June 18 unya dili na siya ipakita sa publiko. Dili ipakita sa publiko. So sila na may nagbuot anak mahigala ang grupo ni Win Gatchalian. Ang ato manggod mga kagilan nga ang transparency. Mo atong gusto mahigala unta, no? Pero karon ang ilang grupo miingon wala lang, sila lang dito mo magpahigayon sa pre-trial. I hope ha nga sa full-blown trial magkuan gyud ta. Makakita gyud ang publiko para maklaro to ba. Total kung sad-an si Sara Duterte may bawan sa mga taong sad-an gyud ni. Pero kung waysa, makahibaw po mga tao nga waysa. Karon unang-unahon na karon daan may gala inon nga dili na to pakita sa publiko. Wa na from the very start magsugod na kaduda ang mga tao day. No, mas may ganang natay transparency lang yun. Unya karon mga sukid tigpaminaw dunay sibaw ron ang mga huhungihong nga naning kamot gyud og bira ang grupo ni Win Gatchalian ug usa ka senador. Bisan unsaon nga pamaagi nga mabila nila, sa ako nang gingon, ako ning gisuwat sa kong kolom at tumilabay nga Biyernes sa pamantalaang The Freeman. Kato kini prangka gini nga pagkaistorya. Sa pagkakaron nga wa pay 13 ka mga senador sila si Win Gatchalian, sa pagkakaron ang dunay bugat mga higala. Kung timbangan panikin sa may mas pabor mga kagalaan sa balaod ron, si Cayetano ba mo i-leader gyud sa Senado or si Win Gatchalian? Ang tubag si Cayetano gyud. Sa pagkakaron, mabitana nga si Win Gatchalian ilagi nang giangkon nga Senate President pro tempore ra gyud. Unsa man ang pro tempore? Mura ba sa Vice President ba? President, Vice President, pero kanang Senate magod ang ilang second in command ginganlan nag Senate President pro tempore. Kutob la diha. So ang dunay dako mga higala og katungod base sa balaod kala si Alan Peter Cayetano. But sa bisan unsang pamaagi, ila ba kang hulgaon, ila ba kang hatagag malita or unsay pamaagi nila, ayuhon ba na pagda or guyuro nila sagol tion or unsa ba, nya mada ang usa, o kisa ilang mada mga kaigalaan, murag ilang huhungihong day, murag Joel Villanueva mo ilang yung birahon, nya matrisi na sila, niyan ang panahon na mo ingon sa ko. Kini way kon ha klaro-klaro na gyud ni kay para maklaro na to ang balaod ba. Mingon sa ko naan na nila ang liderato sa Senado. Kung moabot ng panahon na. Kung moral or immoral ba ang ilang pagguyod, that's another story. Ang mga tao nga nagtan-aw may gala, ang mga tao nga naminaw na tulon kamoy hukom og nasakto pa ba na o di na. But once makakuha sila usa, 30 na sila, mao na nay mata sa legal. Kaya to mo na ni may tan-aw to ang legal discussion ba. O may tagpunto legal, si Win Gatchalian na ni anang panahon na maoy legitimate Senate President. But as of now, mahigala, dili pagyod si Win Gatchalian. Kanang ila mahigala, why mag-arang nila, kay mo lagi nagiingon, sila may gamhanan, back up may Malacanang, ang lower house may gala, sila may giila. Pero mo lagi nagiingon, di mo na conclusion may gala kay mo may giila, kung nagkonsabo na tanan, niya kanuhay nga mo ilhon, lahi ng balaod yun, mga sukit di paminaw. So, kini mo giingon, niya unsa man, dili ka mahimong rubber stamp Senate na sa Malacanang kumauhon. Mo na yung Peter Cayetano, kanang ilang grupo, Malacanang Senate. Pero kining kang Cayetano, mo ni People Senate. Kaya mo mangi-back up sa Constitution. Bugat mangining ang Alan Peter because under the Constitution, under Article 6, Section 16, Paragraph 1, Senate Rule 2, Section 2, klaro man gina nga of all its members mo na nga sila si Alan Peter Cayetano ni subay gyud sila balaod. In fact, wala mga higala mo declare sila nga dunay vacancy sa Senate until such time nga siguro nila makakuha sa 13 ka boto. Mo nang haguan gyud ang bato mahigalag anha nagkapandol-pandol sa bato mahigala aron lang makuha ang 13. Inana ka kuan ha ang counting matag ulo anang sa senador. Nya sa ilang kabahin naning kamot sila birang matrisi, wa magyud makabilag 13. 12 lang magyud. Ingon sila nga, mo na ni 12, mo na ni.
Giusab na mahigala, giusab na. Muna nga, worth discussing gyud ang Avellino case. Gumikan mahigala kay kadelikado dahil mausab-usab ng formula ining kalakiha inday kin. Delikado kay ang denominator ba? 24 ang denominator. Nga, of all its members, 24 man ka members ang Senate. Ilan ang giusab nga 22 na ang denominator kay ang usa mahigalas bato nagtago-tago man yas jinggoy na priso man. O kana nga klase sa arguments mo imong tubayan, kadelikado no? Mawagtang ang spirit of the Constitution, paghimo sa Constitution nga kinahanglan siyang makawithstand siya from a dictator president. Kaya naaman tayo kaagi panahon ni Marcos. Di man ka panahon ni Marcos, one man show to mahigala. Siya rin maghimo, tanan siya may presidente, executive department, siya may hawd. Sa legislative department, iya tanan. Muna nga adtong panahon na dissolve ang Congress. Asam ka mangita na. So siya rin magmugna itong mga presidential decrees. Muna, panahon Marcos. So aron nga masiguro nga di na ta mausab pa o ka-experience mahigala ni adtong diktador. Gibutangan gyud ang 1987 Constitution, bag-o ni nga Constitution lahi ni nato 1935 Constitution. Ang 1987 Constitution during Cory no na nga gitawag mahilag Freedom Constitution. Nganong Freedom Constitution man kay gikan man ta sa way kagawasan panahon sa Marcos Sr. So pag abot mga higalang Cory, dunay pag-usab sa 1986 man tong EDSA. Pag 1987, namugna kining 1987 Constitution nga until now, mo'y atong gigamit. Gituyo na pagbutang sa Legislative Department nga masiguro nga dili basta-basta mahigala nga mahimong mudikta na sad ang presidente. Kinahanglan nga makabarog ang Senate nga dili sa rubbers. Mo nang giklaro na of all its members. Kay kung imong paundayunan kanang miingon, ako mapriso na wanay labot sa ihap day, ug iyang ipapriso tanan. Kay gamahanan ba yung presidente? Ha? Kung iya mahigala ka, dili mo sunod ako ipapriso niya, tapos buying remulya dito sa ombudsman. With due respect sa ombudsman, ha, ako dako kay kung pagtahod na ng ombudsman mahigala. Kanang ilang mga tao diha ang naglihok sa ombudsman. Pero karon gidumala mo ko ni Buying. Si Buying remulya kay bao ba itang politiko ba yagid? Kay bao ba most patterns pagkakaroon? Tanaw ko ng pattern. Og ari ka mahigala sa grupong Win Gatchalian, way kaso. Una Chis Escudero mahigala to ana. Way kaso. Og tuwa ka speakas, kaso ka. Kaya ba ba itas pattern, dili ba bugo ang mga tao, nakasabot ba ya? So kung ang presidente mahigala, abusive siya, daw nasama na, nabalik ang dictatorship. Og dili ni mo ipon ang 24 ka senators. Manang gituyo na niya mahigala of all its members. Doon na pa ilaing mga provisions sila nga ang gibutang of all its members. Even gani, pag-remove mga higalag senador, dahil ka na mag-expel ka senador, dunay mga expulsion nga ipahigayon. Dili pwede nga inyong palagputo ng usa ka senador nga inyong kauban. Disciplinary action kundi 2/3 of all its members. Kay laliman ka mahigalag imong inon nga kinsay present mao ray imong ipon 2/3 sa present. Og imong ipampriso na tanan nya ikaw may gamhanan ka presidente ka. Madiktahan nimo ng tanan dinha mahigalang ombudsman day DOJ. Di usa may mahitabo sa Senado. Why kusog ang Senate mahigala di sa kabarog og iyang kaugalingon. Nahimong way nada ang 1987 Constitution. I hope ha, di tama magklaro-klaro lang ning ato mga kagalaan ba. Ni sud tag intellectual discussion lang, tinarong ba lang ang discussion ba? Muna tuyo sa Constitution nga aron nga maka-stand ang Senate independently from the executive department. Mao na katuyuan. So, kay lisod man kayo, muna nga kung ngayon, kining Avellino Doctrine, mahigla, delikado na mo ilang gamiton. Karon gigamit-gamit pa lang ni sa quorum o ingon man sa pag-elect og officers. Kadugay na gamito ni sa impeachment ni Sara nga, mugamay na, ipampriso ng uban. So ang 2/3, mugamay na, di na 16 ang total. Bantayanan ang pattern ini. Bantayanan ang pattern. Mo na klaro-klaro ang pagka-istorya. Na kini mahigalang gibasihan ang Avellino case, mo na gibasihan ni Win Gatchalian sa ako nagingon, dili siya makalupig sa basis ni Alan Peter Cayetano og imong itandi na og sa baraha pa ni ba, sa piyat-piyat pa ni day o bisag sa chikitsa or pagdigahay bitaw na pagdigahay na karon tutyo kanang basis mahigala ni Win Gatchalian, tutyo sa pagkakaroon ha.
But once makabila na sa usa, ako sa miingon ko nga kana, dili na natutyo in the eyes of law. In the eyes of the legalidad, mga sukit ni paminaw. Kay kining Abilino case manggod, ako nang gisuwat sa kong columns pamantala ang The Freeman, nitong Biyernes. Kanang Abilino case, ang Supreme Court miingon lack of jurisdiction sila. Wa maglabot ang Supreme Court tungod kay gikonsider sa Supreme Court nga usa kana ka political question, considering nga co-equal branch of government mahigala ang Legislative Department. So, mingon Supreme Court, wa may jurisdiction ana. Pero mihatag og opinion ang Supreme Court obiter dictum nga pananglitan. Klaro man na, di man na mahigala. Ako na gisuwat sa akong kolom ka atong Biyernes. Ang decision Supreme Court mahigala giingon no, suppose, you know, diya sa atong basahon ang iyang giingon mahigala. Nay paragraph dito. Supposing that the court has jurisdiction, there is unanimity in the view that the session under Senator Arans, actually kining god akong i-discuss ang facts ani mahigala. Pagsugod gud ini mga kagalaan kining Abilino case, lahi kay ni sa nahitabo atong nila ni Win Gatchalian. Muna akong ingon, sa Peter Kitano, ilag yung gipaabot sa bato nga mo abot, usa sila mahigala nag-elect kay ang kuro manggod mahigala hisgutanan nimo og routine business lang, ordinary business sa Senate, lahi ang kurom nga hisgutanan kung eleksyon. Naman mahigala sa Senate rules under Article 15, Section 44 sa Senate rules in relation sa Article 2, Section 2 sa Senate rules nga of all its members yung gibutang mga sukit ng paminaw. Straight to the point. Ang nahitabo magod ato mahigalang 1949, karaan man ning kasuha, ang nag-govern ato mahigala mo itong 1935 Constitution. Niadtong panahon na mga kagalaan, absent si Senador Tomas Confisor kay didto sa Amerika. Unya si Senator Vicente Soto, ikon sa maning Tito Soto dai, Vicente Soto, iyang lolo ni, na-confine sa hospital. So sa 24 senators, ang available mahigala 22 senators la. Kaya ang usa, si Senador Confisor dito sa Amerika, si Senador Soto, ambot sa bakahinungdan na hospital man, so dito siya sa hospital. So 22 na ka senador ang dito nito nga. Kinamangod si Senador Lorenzo Tanyada. Familiar niyo mga nga no, kuan mo gani ako nagbasa man ako sa libro ano yung mga higalabat kanang Senator Tanyada, Senator Cuenco kanang mga ngana sa una day ba. Kanang Senator Tanyada usa na sa mga maayosan mo tagik og mga privilege speeches sa Senate. Niya na mga higalang sesyon nila kung atong subayon gud katong tagsa-tagsa gyud mga higala. Niya nang February 18, 1949, February 18 pa to. Ni pasidaan na si Lorenzo Tanyada nga mo deliver siya og privilege speech sa sunod nga sesyon. Ang ilang sunod nga sesyon kay February 21 man, 1949. So iyan ang gipaunahan dahil mura nag-plugging na sa daan. Nagbutang sa teaser daan nga atang niya sa sunod sesyon kay doon ako'y akong ipabuto. Mohimo kog privilege speech nya mo himo kog mga charges batok sa atong Senate President. Mao to mahigala nga nakatang sila nga nagsunod sesyon atangan tani kay doon na mga higalay privilege speech si Senator Lorenzo Tanyada. So pag abot anang adlaw na mahigala nga February 21, 1949 nga mauna gyud ang ilang sesyon. Alas 10 pas buntag ang 22 ka senador diha na daan sa session hall sa Senate. Wala si Senator Confisor dito sa Amerika, wa pod si Senator Vicente Soto kay na hospital. So ang 22 ka mga senador diha na daan sa session hall alas 10 pa lang sa buntag. Nya si Senator Jose Abilino nga mo ilang president, Senate President at the time, naghibaw man nga siya may tirahon. Sumoto nga diha sa siyang opisina ng alas 10 pa lang sa buntag, nalangan-langan ang ilang session hantod alas 11:30 mo pag-adto na ni Senador Jose Abilino sa hawanan sa Senado. Pag-adto niya iya sang gibasa daan ang resolution nga gi-file ni Senator Tanyada dito sa ilang sekretary. Pagbasa niya, mo ni muna, iyang gipatawag ang niya mga kauban ng mga senador, nagsabot pa kato sila, ug unya, sugod ang sesyon mga hapit na alas 12 sa udto nagkasugod ang sesyon.
pagsugod sa sesyon karon, niingon mahigala ang kauban ni Tanyada, kauban ni Jose Abilino, katong Senate President nga, kinini ang lahi mang ilang pamaagi, ilang man mahigala, kaya faction man sa today, ang kang Senate President Abilino o kang Cuenco. So, duha to ka faction. Ang side ni Cuenco, kay naghinam-hinam na sila nga ilan ang ipadangat ang speech ni Tanyada, may move na dayon nga i-dispense ang reading, i-dispense ang roll call, malangan ta ng roll call, dito na ta. Wa mo sugot, ni-object mahigala ang grupo ni Abilino. Nga ibabasa, mag-roll call kita. Nya gis, second demotion na yun. So, na-roll call yun. Pag humag-roll call, kaya gusto nagbaga naman gito si Tanyada nga gusto na mo deliver siyang speech, may motion na pod ang ilang kampo ni Cuenco nga di na ipabasa ang minutes, malangan na tanang basa-basa patas minutes. Sus, object man sila. Gubot actually na nagkaguliyang itong panahon na day. Nga nagsininggita ito dito sa Sud Mahigala sa Senado. Kanang sininggita lang Kiko Pangilinan o ni Robin Padilla ron. Mao din nahitabo po sa una. Pero katong ila, tungod to sa nagkainitay dito sa Senate, ang kining ilang Kiko Pangilinan o kining kang Robin Padilla, murag sagol personalan mo na kay tungod sa ilang kaagi ni Sharon. Sagol showbiz ni kay. So adtong panahon na may galagi, bang ang gavel ni Abilino og ni walk out sila. Ang ni walk out actually, di man sa record no? Sa Abilino case. Actually, ni walk out in the dili sila tanan ang katong sakop ni Abilino pag primero. No, naklaro man eh. Kaya na may mga questions, hypothetical man ang question Supreme Court God. So ni walk out sila sa Abilino o uban na niya makauban kasi may nanguyog. 8 naman silang ni walk out. So kung doon ay 22 ka mga senators, kurom pagyapon na nabilin kay 14 pa man day. Kay doon ay 12 kabok nga sakop si ang faction nila ni Cuenco plus ang duha kay si Senate Pro Tempore Arans, wa man mo uban pagsugod. Pag walk out. So mo nang giingon no? Pag walk out nila may gala dia. Yaman sa record may kigilaan sa Senado para maklaro ganito ba? Ha? Suddenly the petitioner banged the gavel and abandoning the chair, hurriedly walked out of the session hall followed by Senator David. So kinsa ni follow pag walk out si Senator David, Senator Tiruna, Senator Francisco, Senator Torres, Senator Magaluna, and Senator Clarin. So plus ni Abilino 8 sila ni walk out. So kisa may pila may nahabilin, 12 ang mga sakop ni Cuenco plus ang duha 14 pa sila. Nga tuwa dito. So kanang 14 og imong ipon ang denominator 24, kulong gyapon. So muna nga ang Supreme Court mahigala ingon sa Supreme Court di may maglabot ana kay kinini ang kuan magud na co-equal branch of government ya political question. Pero ang decision Supreme Court ningon no, obiter dictum ang gihimo Supreme Court. Wa siya mo labot ni obiter dictum siya. Supposing that the court has jurisdiction. Kay lack of jurisdiction man, supposing kung pananglitan doon na jurisdiction ang korte. There is unanimity in the view that the session under Senator Arans was a continuation of the morning session and that a minority, continuity ito sa morning session kaya hapit na alas 12 na kasugod ang session. So, pananglitan kung doon ay jurisdiction ang Supreme Court. Unsa man eh, unanimous sila nga, continuation to. So, doon ay quorum. Continuation man. Pero ikaduhang pangutana, mga kaigalaan, pananglitan. Gingan na daw. If the ramp session was not a continuation of the morning session, kung panalitan dili sa continuation sa morning session, kay permirong opinion Supreme Court, kadto usa ka continuation, nakasugod naman pagbuntag pa, before 12 o'clock, nakasugod naman. So, continuation na to, doon ay quorum. Ikaduha mahigala, ingon Supreme Court, if the ramp session was not a continuation in the morning session, was it validly constituted? Ang tubag, matod pa din mahigala, dalaw, kung dili siya continuation, ibutan talang dili continuation, validly constituted ba? In other words, was there the majority required by the Constitution for the transaction of the business of the Senate? Justice Piras, Feria, Pablo, and Bingson say there was.
Firstly, because the minutes say so. Secondly, because at the beginning of such session, there were at least 14 senators. Kaya ning gawas sa record mahigala diri ang ni walk out 8, including ni Cuenco. So doon na pa'y 14 nabilin. Unya ilang gi sa fact sa case mahigala ilang giingnan si Senate President pro tempore Arans nga nawa naman ang Senate President, ikaw as Senate President pro tempore, ikaw may puli. Di pa puli si Arans. Di man rin mahigala sa record nga diin kinanao Senator Kabili stood up and asked that it be made of record that it was so made that the deliberate abandonment of the chair by the petitioner made it incumbent upon Senate President pro tempore Arans and the remaining members of the Senate to continue the session in order not to paralyze the functions of the Senate. So ang iyang Senate President pro tempore nagpabilin man. So 14 gapon sila. So doon ay mga opinion ang mga justices nga kadto continuation sa morning nga session, ikaduha. Kung dili to continuation, kurom gyapon kay 14 pa may nabilin. Pero doon na pagilain nilang obiter dictum nga kung panalitan ang napo mihawa na 12 na ginahabilin. Unsa may mahitabo? Ingon Supreme Court ang kwintada nato ana. Wa man si Senator Tomas Confessor kay tuwa man sa Amerika. Beyond sa coercive power sa Senate, busa ang ilang denominator nga gigamit ay 23 ra day. Nga naman, kay senador mahigala to man sa US, dili man siya within the jurisdiction of the Philippines. But si Senator Soto nga naa sa hospital, bisag wa dili present pero naa sa hospital, appeals kwenta. So ang ilang denominator nga gigamit is 23. So karon pila may majority is 23. Ilang gi-elect si Cuenco? 12. Ang majority day. Ingon Supreme Court 12. Muna say nabutang exception mga sukid di paminaw. Sumuna ang ining kaso ni Abilino, dakog role si Senator Bato de la Rosa. Muna ang kadtong mga DDS, ila mahipara nila dako slag pasalamat ni Bato. Kay si Bato man mo inakahinungdan nga nailog ang leadership sa Senate kung dinaganay pag May 11. Ikaduha, si Bato pod nga wa pa madakpi, mao po ni hinungdan nga ang kwintada ron is 24 gihapon. Kay dadakpan pa ni si Bato niya gipadani sa dahig. Mahimo mamingon wa naman sa jurisdiction sa Pilipinas. So nga to niron nga denominator 23 na lang. Pero ang dito sa ospital si Soto appears denominator. Muna karon bisan pa mga higala og naa sa prisuan kanas Jinggoy. Appeal na sa denominator na hitabo na mga higala atong Halusos case. Si Congressman Halusos ba day? Napriso man to, kaya doon naman to yung kaso. But pag ihap mahigala sa as denominator sa lower house, appeal to sa Halusos. So kini karon bisag si Jinggoy tuwas prisuhan, appeal siya. Mo na nga pag session, appeal nga gitawag angan ni Jinggoy Estrada og ni Bato. Bantay mo, bantayan ninyo tong session ako tong gi-play na diri. Pag roll call, appeal na nga naman, wa man sila ma-remove pa, isip senators. Wa man sila matangtang, isip senador, appeal pa sa ihap. Bisan si Lacson, pag sibat ni Lacson, appeal pa sa ihap na. So ato din gidiscuss mga kagalaan, kay basig ipapreso tanan nila ng mga dili mo uyon niya, mag-ihap na taan nga to sa impeachment ni Sara, ang 2/3 ni Gamay. Wa gamay. Kay may ngawan, wa naman ang uban. Kay buingon ba kag 2/3 og 24 atong ipon, ang 2/3 sa 24 is 16. Kinahanglan sa 16 senators. At kung magkamuihap gyud sa of all its members. Pero ilang sundon mahigalang himos na ilang kagaling formula nga kanang yung president mo inaa. Timan inga ug panalitan og ilang ipon na 22 na lang, ipapreso ng uban. Og 22 senators o pila may 2/3, mga 40 na lang kapin. Og buingon ka mahigalag 20 senators pila 2/3, 13 kapin. O buingon kag 18 senators, ipapriso ng dili mo kuan kang gahig mga ipapriso. So 18 na lang katong ipon. Kasi senators, pila may 2/3, 12. Convicto, Sara. Monay bantayanan mahigala nga kining kason Abilino. Ang giihap ini mga kaigalaan at that time, because at that time, mga higala, 1935 Constitution, man ingna dito nga of all its members. Muna kalainan ron sa 1987, kay specify man. So, ang Supreme Court at that time, ingon sa, okay, kay
Di talang to kwintahon si Tomas Confessor kay wa naman sa Pilipinas, tuwa man sa Amerika. At that time doon na may giadto sa Amerika. So wa siya maapil sa kwintada. Pero ang kalainan karon nga konstitusyon kay gikuan gyud gi-specify gyud. Tan-aw nimo section 6 sa Constitution 1935 wa gyud giingon nga of all its members. Pero tan-aw nimo ang konstitusyon karon, ang bag-o giingon gyud of all its members. Ngano man dunay gibangil diha may gala. Gituyo na aron nga ang Senado maka-withstand siya mga kaigalaan o di na mausab pa ang atong experience sa usa ka diktador nga presidente. Lahat ng tanong, matalinong talakayan, diretsahan. Attorney Rufil Banyok sa Straight to the Point.